o gyud kanunay mo inaasin tros nung kinabuhi tungod kay ang last nga testimony bisan gani ang atong buhok ang Ginoom gani nagbuot ani og napaniugma no so inindot na pod so daghan pang mga kadaugan na nasayod ko nga daghan kayong angayan unta nga magpasalamat sa Ginoo manugilon sa daghan kayong mga kaayuhan gibuhat sa Ginoo pero magpalupig ba sa udyok sa kaaway ingnon man kasyawa nga ayog tindog ayog sugilon kay mauwaw ka inganaon man kasyawa nya ikaw pud bitaw no anira ko sakto jud ka mungana mo ka so lisod kayo so karon mga igsoon moadto tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo since naaman ko sa focus nako karon bag-o lang ko nahuman sa gospel sa John. So ato lang ning tan-awo ning mga katapusang mga panghitabo. Ato ta sa John chapter 21 verses 20 to 25. John chapter 21 verses 20 to 25. Wala na ba tayo Amerikano dire? Wala na? Yay! Si Gerson ra. Makabisaya na gikuan ni Roghunat. John chapter 21 verses 20 to 25. Nanatang tanan? Sige. So, hopefully mo focus kita og pagpaminaw. Kung gangyo ang tanan sa pagbalik sa pagbarog mga igsoon. John chapter 21 verses 20 to 25. Okay. Atong basahon, ningon diha, milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midipig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Verse 21. Sa pagkakita ni Pedro kaniya miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana? Verse 22. Si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako. Next verse. Busa, mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala mo ingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Verse 24, kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod og nagsulat ni ining mga butanga og nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. 25, daghan pa kayong mga butang nga gibuhat ni Jesus kun isulat pa ang tanan paminaw. Nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Usbo na tog basa ang verse 25. Daghan kayong mga butang nga gibuhat si Jesus. 25. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Magampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan sa kinadaghanang mga pagsulay nga nag-abot sa among kinabuhi. Nakita namo dinhi ang dako kayong panalangin because kung wala mi pagsulay, amo usab makita namong kaugalingon nga independente kami, gawas mi diha nimo. Nakita namo nga sa among mga pagsulay, Lord, naduol mi kanimo, nagsangpit kami kanimo, nagpakitabang kami kanimo. Ug ikaw usab nagpakita sa imong gahom. Mao nga magpasalamat kami sa bisan unsang kahimtanga, sitwasyon, panghitabuang ning dangat sa among mga kinabuhi, nang abot sa among mga kinabuhi. Tungod kay ikaw ang Dios, wala gyud nagpasagad kanamo. Salamat Lord. Among mga kanakan padung sa eskwelahan, padung sa trabahoan, kaming mga ginikanan na nagbiyahe, na nagpanaw, na nagbuhat bisan unsa. Walay usa nga imong gipasagdan Ginoo. Imong giampingan tanan busa salamat kay Lord. Kung giampo ang tanan nga niya karon makasabot og ayos mga mensahe nga gusto nimong ipaabot diri kanamo. This is our prayer in Jesus mighty name.
Amen and amen. Manglingkod ta og atong abi-abihon ang nasa atong tapad sa wala og sa tuog sa palibot. Inasalamat kaayo nga niya ka. No? Salamat sa Ginoo nga nana dire kay wa na dire to na sabungan ron. Ug wa na dire nang laban na ron. Kung wa na dire nakigtagay na ron. So salamat sa Ginoo nga niya gyud ta mga igsuon naga kwanta kanang sa tawag na nagakahiusa gyud ta diha sa pagsimbas ng Ginoo. So kinsay karon pa nakaanhi ayaw kauaw isang kamot. Ana si Ma'am og si Brad, salamat kayo. Nga naagin mo, praise God kayo. Kaduhan ang nakaanhi. Di kayo ko klaro kay ang suga. Di kayo ko kaklaro sa naong. Pero salamat sa Ginoo nga naadzod mo diri, panalanginan gyud mo ayos Ginoo. Salamat sa tanan nga naabot gyud mo karon. Akong gihangyo nga kung ang imong Bible o kung ang imong cellphone wala nimo gigamit sa application nga Bible, i-off lang sa palihog while nagwali ta. Anyway, naaman tay quandre screen. Labi na tong naa sa gawas, palihog sa ta, ato sang i-off ang atong mga cellphone. Kay aron nga ma-priority yun nato ang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Okay? So, sultiin ang naa sa imong tapad, inang pasagdi ang uban. Buhata ang assignment nimo. Sige, kita tanan, usbo na itong sulti. Pasagdi ang uban. Buhata ang assignment nimo. So, maunay atong uluhan sa tong pagtuon karon mga igsoon. Kay usahay, wala na ta nagbuhat sa atong buluhaton, sige pagyutag panghilabot sa uban nga namuhat. Akong usbon. Wala na ta nagbuhat sa atuang gimbuhaton. Unya magsige pagyutag panghilabot sa uban og sa ilang mga buhat. So karong adlawa, ang pulong sa Ginoo giuluhan siyang pasagdi ang uban ug buhata ang imong assignment. Gusto na ko makasabot mo og ngano ni. Now, pamati. Gisubay nato ning pagtuon aning Book of John. Sa basahon sa Juan, duna lamay 7 kadagkong milagro nga gibuhat ang atong Ginoo. Dili siya pareha sa Mateo, sa Marcos, sa Lucas nga naa dito nakasulat ang ubang mga milagro. Dinhi sa Book of John 7 ra ka buok. 7. Nya imong nakita nga kining 7 miracles nga signs and miracles nga gihimo ni Jesus, pagpakita ni, pagpamatuod nga siya ang bugtong anak sa Dios. Ikaduha, pagpakita nga siya ang mangluluwas. Og ang ikatulo, mao nga ang kaluwasan dili makaplagan sa relihiyon ni bisan kinsa kun dili diha ra kang Ginoong Hesukristo. Pila ka milagro? Pila ka milagro mga igsoon? 7 ra ka buok. Now, sultian mo nako asa ni nga mga milagro na itabo. Tanaw nako tanan. Ang unang milagro na chapter 2. He turned the water into wine. Katong gi-invite sila kasal, pag-abot nila nahutdan sa patigayon, ang atong Ginoo nag-provide sa unsay kakulangon. He turned, giusab niya ang tubig paingon sa bino. Ikaduhang milagro mga igsoon na chapter 5. Ang 38 years nga paralyzed giayo sa atong Ginoo. Motoy ikaduhang milagro. Then ang ikatulong milagro naa sa chapter 6, nagpakaon siya 5 ka tawo gikan sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Then ang ikaupat nga milagro, makita siya sa chapter 6 gyapon nga naglakaw si Lord sa tubig. Nakasinabot ha? Then ang ikalima nga milagro makita sa chapter 9 nga gipabuka niya ang buta gikan sa pagkatawo niya. Since birth siyang buta, giayo ni Lord nga nakakita siya. Ang ika-unom nga milagro, gibanaw niya si Lazaro nga 4 days nang gilubong. Naa sa chapter 11. Og ang last nga milagro gihimo niya, human siya mabanaw naa sa John chapter 21.
nga sila Pedro nangisda walay kuha, giingnan niya, itaktak ninyo, lakaw palawod mo balik, itaktak ninyo ang pukot, og nakakuha sila 153 kadagko kayo nga isda. 5 ka milagro ni. Kining 5 ka milagro gisulat ni Juan, gipili ni niya. Ngano man, gipili niya ning mga milagro nga 7 ra ka buok. Agig pagmatuod lang nga si Jesus mao ang Christ. Si Jesus mao ang Kristo. Unsa gani ang Kristo? Dios nga magpakatawo og muluwas sa katawhan sa sanlibutan gikan sa kasalanan. Siya ang manluluwas. Mao nang ang keyword sa book of John, Jesus is the Son of God. Okay? Kay upat man sila, Matthew, Mark, Luke ug John. So, sa John, Jesus is the Son of God. Sa Luke, Jesus is the Son of Man. Sa Mark, Jesus is the servant. And then sa Matthew, Jesus is the King and the Messiah. Nakuha na to? Munang magbasa kag Book of Daniel, magbasa kag Book of Ezekiel, nailarawan ditong nakitaan. Ningon si Daniel, gidala ako ngadto sa presensya, dito sa dapit. Nga diin dito gisimba ang Diyos. Ug dito nakita ko ang usa ka binuhat nga dunay 4 ka nawong. Ang unang nawong sa tawo, mao nay giingon diya Son of Man sa Luke. Ang ikaduhang nawong nga naa diri sa gilid, Leon, buot gipasabod King of Judah or the Messiah. Ang naa diri sa pikas, Agila, it means the Son of God. Ug ang naa sa likod, Baka, it means the servant. Nakuha na to? Gisummarize ni tanan ni John. Sa John pod makita nimo ang 7 I am. Ang unang I am naa diha sa John chapter 6. Ningon siya, I am the bread of life. Ikaw daw I am naa sa John chapter 8 verse 12, I am the light of the world. Ikaduhang I am naa sa John chapter 10, I am the gate. Ako ang pultahan sa karniro. O ang ikaupat nga John ikaupat nga I am, nasa John chapter 11, I am the resurrection. And then, ang ikalima, I am the life. Resurrection and the life. O niya, sa 14:6, naa dito ang I am the way, the truth, and the life. O ang last one, naa sa John chapter 15, niingon siyang, I am the vine. So, nakuha na nato karon nga ang tanang problema, suliran, mga gihilakan sa tao, kagulanan sa tao, tanang panginahanglanon sa tao, ilabi na ang kapasailuan o ang kaluwasan niya gikan sa impyerno, kining tanan naa ni Ginoong Hesukristo. Mo nang sa verse 25 niingon siya, daghan kayong nabuhat ang Ginoo. Nga kung isulat ang tanan, ang tibuok kalibutan dili paigo sa mga libro nga nasulat sa gihimo sa Ginoo, sulod sa 3 ka tuig niyang ministry, dili paigo ang kalibutan nga sudlan sa binuhat sa Ginoo. Kung si John imong pasultion, ingon siya, kung isulat nako ang tanang nabuhat sa Ginoo, mahurot ang tanang kahoy sa tibuok kalibutan, himuong papel og sinulat nako, di pa mahuman. Tungod sa kadaghan nga gibuhat sa atong Ginoo. Nga uban nato linduta untag nasulat tanan no. Kay makbawaan nato kinadaghanan gining nahimos Ginoo. Magsaba diha, di kay kamo basa aning gamay ra ning gisulat. 7 ra ka buok ning gisulat, 66 books mabit-bit ra nimo. Nabutang na cellphone na application na, di gani ka mo basa, samot nag-isuwat tanan nga niingon ang Bible. Isuwat ang tanan nga gisulat sa tong Ginoo, dili paigo ang kalibutan nga butangan sa tanan nga mga sinuwat nga iyang nahimo. Perting daghanag nahimo ang Ginoo. Pero atong nakita nga sa tanang kinagrabihang gipanghimo ni Lord, si John nagpili og 7 ka buok. 7 ka buok, analysa ang 7 ka buok nga iyang gihimo. Unang-una, ang kawaladon, he turned the water into wine. Nahimo nga bino kadtong tubig.
Siyempre, kay gi-invite sila, dako kayo nga congregation, before sila, dako kayo nga patigayon kay kasal, but before sila mosulod sa function hall or sa dapit diin gihimo ang kasal, ugasan ang ilang mga tiil sa gawas. But the problem is, pag abot nila, nahurot na ang ditong patigayon sa sulod. Sa gawas po, wa na'y tubig nga ihugas sa ilang mga tiil. And kabalo mo, ningos Jesus pagsulti, sige lang, pangabo mong tubig, pamunan ninyo ni, punaning mga sudlanan. 20 ngadto 30 kagalon ang masulod. Or litro. Di sila, ang ilang una-una, ang mga sulugon, tara, atong hugasan nilang mga tiil. Mora bitaw ni, bahala na sila ng problema sa sulod. Ang atong buhat diris gawas, may atong himuon. Gipuno nila. Sa dihang napuno na, the water turned into wine. Sa napuno na ang maong sudlanan, nahimong bino ang maong tubig. Paminaw. Nay pangutanas kinabuhi, Pastor, dugay na kog simba, nganong wa pa man ko nausab, basin wa pa ka napuno. Kay bisan ganig naa na sa balay, naanay Bible, di mo basa, unsaon pagkapuno. Og naa na sa simbahan, maminaw na spulong Ginoo, ga cellphone pod, unsaon pagkapuno. Or naa sa simbahan na minaw sa wali, ang huna-huna ng hay-hay kay init, rabag buntag mo ulan, ug hapon, may paiwa ko ni simba ron. Di yun na mapuno, di po na mausab. Nausab, sa diyang napuno na ang og tubig, ang maong sudlanan, usa pa na usab. Number 2, sa atong kawaladon, sa crisis, karon mahal ang bugas, no? Naay crisis. Sa crisis na to, si Lord gyapon ang answer. Asa? John chapter 6. No, atras sa 5 niya. Sa John chapter 6, unsa man to? 5,000 ang pakanonon. 5,000 ang pakanonon. Napa mo diha? 5 ra ka tinapay ug 2 ka isda ang naa. Unsa gibuhat ni Lord? Gi-multiply, gipadaghan, sublaan pag 12 ka bakat. See? Ang atong krisis, ang tubag ana, ang panalangin ana, ang magtagbo ana, si Jesus. Number 3. Balatians panglawas. John chapter 5. 38 years na siyang masakiton. Ang gidugayon sa maong sakit, mukonbinsar na nimo nga di na lagi ka maayo kay 38 years nako nga balatian nga naggapos nimo. Bastil giayo sa atong Ginoo. Nakuha na to? Number 4. Oh. Naglakaw si Lord sa ibabaw sa tubig. It means ang di nimo mahimo mabuhat ni Lord. Nas John chapter 6. Sa John chapter 9, buta since birth. Wa ko'y labot unsa gidugayon ang imong problema, but ang problema sa tawo nga nas chapter 9, sukad sa iyang pagkatawo. Si Lord naghatag kaniyang kahayag og nakakita siya. Dili lang sa kanindot kalibutan, nakakita pag siya sa kahayag nga mao ang mangluluwas nga mao si Kristo. Chapter 11. Gibanhaw niya ang patay 4 days na. O sa chapter 21, bisag walay huli sila tibuok gabi, giingnan sila ni Lord, lakaw, manghuli mo. Kaya nga kita, pag nag-share tas pulong sa Ginoo, ginamit ratong ka-bright, wala ta nagsalig sa Ginoo, wa tay huli. Wala kay madalas tiilan sa Ginoo. Pero kauban nimo si Lord, imo silang madalas tiilan sa Ginoo. Karon focus ta. Humans pagkabanhaw sa atong Ginoo. Okay? Human sa iyang pagkabanhaw, naay gisulti si John nga powerful kaayo. Makita siya sa John chapter 20, verse 30 to 31. John chapter 30, verse 30 to 31. Ingon siya, unya, sa atubangan sa iyang mga tinunan, gihimo ni Jesus ang daghan pang mga milagro nga wala masulat ni ining basahuna. So, pareha sa gisulti niya sa John chapter 21, verse 25, tama? Gibalik lang ni og sulti ni John, humana niya gisulti sa chapter 20, verse 30, gibalik niya agsulti sa John chapter 21 verse 25 aron pagpakita nga importante kaayo ning maong gipamulong. Unsay gipamulong diha? Unya sa atubangan sa iyang mga tinunan,
Gihimo ni Jesus ang daghan pang mga milagro nga wala masulat ni ining basahona. Pila ra man day kabuk gisulat ni John? 7. 7 kabuok ang katurang mga major. Katong ipang-ayo tong bungol, katong amang, katong about ni Bartimeo, katong to ang kimay, katong to ang mga gidemunyuhan, wala gisulat ni John dinhi. Because ang purpose ra ni John nga gisulat niya kini, pag matuod lang sa tanang magbabasa. Because ang Book of John di ay mo ni katapusan nga libro nga nasuwat. Ayo, muni katapusan libro nga nasuwat ang Book of John. Mas uwahi pa ning nasuwat kaysa sa mga sinuwat ni Apostol Pablo. Corinthians, Galatians, Philippians, Ephesians. Ang Book of John, nasuwat ni, ulahi na siya nga naman. Sa time ni John, nga nagsuwat siya ani, maturing of the church na ni. Sa time ni Apostol Paul, nga nagsulat sila sa mga churches, o sa time nila ni Lucas, sa time nila ni Matthew, sa time nila ni Mark, sa tanang mga manunuwat, sa New Testament, nagsuwat sila panahon sa church planting. Pioneering pa nga time. Sinangyaway pa, tapukanay pa, mag-establish pag-church. But si John, nagsuwat siya, matured na ang church, backslide na gani ang uban, naluya na gani ang uban, ni-give up na gani ang uban, naluya na. Muna nga, kung imong makita ang Book of Revelation, sinuwat man sa ni John, iyang gikonsulta ang 7 churches. Puro 7 ang gisgutan ni John, no? Because we know that God's number is number 7. Nasa 7 churches, Philadelphia, Pergamum, Sardis, unsa pa nga mga church, no? Iyang gipangumos na, Ephesus, basta kay 7 na siya. Iyang gipangumusta kay maturing, gatubo na ang mga church ani, wala na gipioneering nga kanang gasugod pa. Nasabtan na to? So naa siya mga 93 AD to 100 AD. Gikas pagkamatay ni Kristo nasuwat ni siya. But paminawa ni Gayo. Ningon si John, daghan unta kog isuwat. Pero gisuwat lang nako ning mga butanga pag matuod lang yun. Nga si Kristo, Hesus Kristo, mao ang anak sa Diyos. Aron ang tanan nga mutuo. Makabaton sila kinabuhing dayon. Mao bitaw nga sa wala nagbasag Biblia, ilaron kag relihiyon do. Day, ingnon ka, ari namo aron ka maluwas. Pero kung nagbasa kag Biblia, ang Biblia nagsulti nga ang kaluwasan naaragyod kang Jesus Christ. Bisag asa pa nimo og kayo ng Biblia, bisag sa Genesis pa ka mangita ang kaluwasan naa ni Jesus Christ. Gingnan niya ang bitin sa John chapter 3 verse 15. Katong gitintal, human gitintal ni sayawa ni Satanas si Adan og si Eva. Gingnan niya, babaye, ayang gingnan ang bitin, kini nga maong kaliwat aning babayhana, mudugmok sa imong ulo. Samtang ikaw, Satanas, ang maong bitin, magpaak ka sa tikod. Kinsa man to? Si Jesus Christ. Nga gipildi niya ang gahom sa yawa, gitumba niya. Pero ang kalala sa sala ni paak niya mo nang namatay siya sa cross, imo to og akong sala. Ari ka sa Exodus. Nagsugo ang Ginoo, tanang pamilya, paminaw mo. Pagkuha mo karnero nga walay tatsa o sa katuig ang pangidaron, ihawa ninyo ang dugo ipahid sa pultahan ug ang karne ni ana inyong sugbaon or inyong subaon kaunon ninyo. And it represents the lamb that was slain. Unsa instruction ningon si Lord? Inig-agi sa kamatayon. Inig-agi sa anghel nga nagdalas kamatayon. Tanang balay nga naay dugo. Og ang mga taong nasa sulod sa balay nagkaon sa unod sa karnirong giihaw. Dili mamatyan sa kamaguwangang anak. Og ila tong gibuhat. Niabot ang anghel ni pass over. Ni saylo lang siya. See?
So sa atong kinabuhi, ingon si Jesus, dawata kini ninyo nga dugo, kini mao ang dugo nga giula alang sa bag-og sa tunay kasabutan. Gihatag usab niya ang iyang lawas, kauna ninyo kini, kay mao kini. Diba? Gihatag niya si Jesus. Bisag asa ka. Si Jesus ragyod ang gisgutan tibuok Biblia. Ang mga simbahan nga gitukod nilang Apostol Pablo, walay mga pangalan, gitawag lang siya Kristohanong panagtigom. Nya kita kaya ito namang butang ngalan, nindot na kayo. No? The Church of Jesus Christ, the Latter-day Saints, Seventh-day Adventist Church, Roman Catholic Church, Born Again Church, One-Way Disciple Church. Naghahanap ng pangalan. Nahanatan ng pangalan, imuha na aday. Kung wag yung kay Kristos kinabuhi sa katapusang mga adlaw, hukman kas kamatayon. Hukman kas impyerno. In verse 31, chapter 20, verse 31, ingon, apan kini, gisulat aron kamumuto nga si Jesus mao ang Kristo. Di ba? 20 verse 31. 20 verse 31. Ningon ang 31 nga gisulat ni, aron motuo mo nga si Jesus mao ang Kristo. Kabalo mo kinsa ng Kristo, maora ang kaluwasan, maora ang kinabuhi, mao ang kapasayloan, mao ang gugma, mao tanan, siya tanan ang atong gikinahanglan. Siya ang 7. 7 I am. Tanan nga 7 nga gisgutan naa niya. Nakuha na to? Nasabta na to? Karon, muadto ta karon sa human siya nabanhaw. Ingon si Pedro. Nas 21 nino, kanang verse 1, utdo nimo nagbasa abot sa 14, ingos Pedro, ta managat ta. Managat sa ko, anira mo, ingon ang mga tinun-an pong uban. Uban minimo. Aning panahon na, murag nawala sa ilang huna-huna itong mga gimbuhaton tungod kay namatay lagi ang Ginoo. Sa uban minimo. Nagat sila. Then wala sila nakuha pagbalik nila. Yun ang Ginoo na may kuha. Ya wala. Balik mo, balik. Itaktak ninyo ang pokot. After that, nakakuha sila. Nakahinumdum si Pedro nga sa unang pagtawag sa Ginoo nila, ingon nga mga tinunan, mao to'y gibuhat pod ni Lord. Nga wagi apon sila'y kuha, unya giingnan sila ni Lord, palawod mo balik, unya itaktak ang pokot. Human mabanaw si Lord, mao gyapon. Lakaw balik mo, itaktak ang pokot, og nakakuha gyud sila pertindagan ng isda. Dito na nila naibaw-an nga mao ni ang Ginoo. Hala, ang Ginoo ni. Si Pedro, ningon ang Bible nga, gahuka si Pedro, apan gibisti niya, gisuot niya ang bisti, og miuna siya gambak. Padong sa Ginoo, og niingon siya, Ginoo, miluhod siya. Labing lipaya, no? Pagkakita na nila sa Ginoo. And after ato, gikomisyon siya. Dera ha, paminaw og ayo. Ako ning paspasan ron because akong gipaningkamutan nga di na kumulapas og usa ka oras sa akong preaching. Okay, John chapter 21 verses 15 to 19. Kung naamoy Bible, dungaw sa Bible. Tanawa ha? Ayaw lang kabalaka, sunda lang. Line-line man tag translation, no? Ningon diha. Sa nakapamahaw na sila, humanan ning pamahaw sila, no? Gasugbag isda. O niya, mo gihapon ang gibuhat sa atong Ginoo, gipikas-pikas, o nagpasalamat, gihatag sa mga tinunan. Si Jesus miingon kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba nimo ako labaw ni ini? O sa iyang gipasabot? Kung ikaw ang Pedro karong buntaga, pangutanon kaniya. Ilisin ni siyang pangalan. Ingnon kaniya. Ikaw milyone, ikaw Gerson, gihigugma mo ba ako labaw aning kalibutana? Labaw aning imong trabaho, labaw aning nas imong tapad, labaw pa sa imong pamilya, labaw pa sa imong negosyo? Labaw pa sa tanan. Muni ang pangutanan ni Lord ngadto kang Pedro. Pedro, nagat ka no? Gigugba ba ko nimo labaw aning trabaho ah? And then unsay tubag ni Pedro? Niingon siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ikaw, nga gihigugma ko ikaw.
Og siya miingon kaniya pakana ang akong mga nating karniro. So giingnas Pedro, pag naigugma ka nako, pakana ang akong mga nating karniro. Buot gipasabot nating karniro, mga bag-o pang magtotoo sa atong Ginoo. Muni ipaluap ni Pedro, walihan niya. Usaon man nimo pagpaluap Pedro, nahigugma ng pukas imong panagat. Usaon man nimo pag-share atong imuha ditong amigo, nga ang imong gipalabi ang pagnusnos ra magpapildilihan ning atong dagway. Wala naman tay panahon nga mo pakaon sa mga bag-ong magtotoo kay naara man tas sigbadli og lapis aning atong monggulto aning kilay. Naara man tas pagpamantay panghilabot sa uban. Focus naman tas atong mga kalibutan ng mga buhat. So, ang pangutana nahigugma pa batas Ginoo. Ingon si Pedro, lagi Lord, hibaw man ka na. O niya, sa verse 16, unya miingon kaniya sa ikaduhang higayon, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba nimo ako? Siya mitubag, oo, Ginoo na sayod, ikaw nga gihigugma ko ikaw. Siya miingon, atiman na ang akong mga karniro. Wala, nating karniro, sa ikaduhang pangutana, akong mga karniro. No, sa ito pa, mga hamtong na. Ay naman tong mga batanon ra ni pastor, ganan yung batanon. At ipan po ring mga hamtong. No? Amen? Unya, niingon diha. Sa verse 17, siya miingon kaniya sa ikatulong higayon, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba nimo ako? Murag balik-balikan kag pangutana unsa kahay imong bation. Niingon diha, og nasubo si Pedro, gikasubo ni Pedro ang iyang pag-ingon kaniya sa ikatulong higayon. Gihigugma mo ba ako? Og siya miingon kaniya, Ginoo, nasayod ikaw sa tanan, nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, pakana ang akong mga karnero. Lahat na. Tanan. Tanan na ang iyang gihisgutan. And after this, gikomission si Pedro. Tanawan unsay commission ni Pedro. Arita mo basa dire. Sa verse 18, iyang giingnas Pedro. Sultian ko ikaw sa tinuod. Naminaw ba ning uban? Ang nasa gawas, naminaw ba? Ningon si Pedro, ningon si Lord, sultian ko ikaw. Si Pedro ang iyang gisultian kaniadto apan ang iyang gisultian karon ikaw nga naglingkod sa imong lingkuranan. Sa batanon pa ikaw. Sa batanon pa ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang magbako sa imong kaugalingon, makaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. No? So, sa batanon pa ka, sa di pa ka matured. Magbuot-buot ra kasi mong kaugalingon, magpabadlong ra kasi mong kaugalingon, sa di ka palakon, mulakaw gyud ka, og naay kwarta, di maghuna-hunag para asan gastuon ra. Nga na, mo na mga batanon. Pero ningon si Lord, tanawa, inig katigulang na nimo, inig ka-matured na nimo. O sa atong panahon karon, giingnan, inig minyo na ka, kani mga uyab-uyab ron, laag ragi trabaho. Mata, kita ta dito, agday ta dito, ngaon ta dito. Pero inig minyo na, maguna-una na gatas, bugas, balay, puyanan. Di ba? Uy, naunsa man Di ba? Tinuod? Pangutanan ninyo ng mga nakasuway na. Kana bang mga nanay, mga panalangin? Kani ato lipay ra sila, kuyog-kuyog. Pero inigabot sa panahon, nga na kay anak, doon na yung anak, linha na nimo makita ang tinuod nga problema. 2,500 man di ay ang simana sa gatas. Diyan na. Uy, 50 naman di ay ang kilo sa bugas. Wala lang, mapay sudan. Di ba, katong pagpadong og eleksyon, hapit na po eleksyon, no? Padong og eleksyon, tag 20 kilong bugas. 20 ang idugang ba sa kada kilo? Hello? Diyan na nimo na-realize nga, katong batanon pa ko, come and go raman ko. Ug asay lag, asay ninduton, asay outing, asa-asa, wow!
Unya, bisag usaon kog badlong ni pastor, ayaw sa lagi guyab-uyab dong. Ayaw sa guyab-uyab day. Eskwela sa tarong dong. Eskwela tarong day. Warag yun. Kay nga naman, sa dihang batanon pa ikaw, magbuot ra, magbakos ra kas imong kaugalingon, og magbisti kas imong kaugalingon, og ikaw rin magbuot, og asa ka mo ato. Pero inig mo matured na ka. Ma-realize nimong kung nagtinarong lang unta kog eskwela sa una. No? Nagsweldo unta korog 30, di mo ubos. Di ba? So lisod gahapon og 30 imong sweldo or 40. Ano man, di gihapon na kaapas sa panginahanglan nun. No? Pero at least, kaysa aning ka 250 raning kadusingot kag tinarbaho, 250 raning labor, 200 pa gyud. Nya katunga pa jud ihatag ka sweldo ini kuman. O, inya na po ng katunga o tangon sa kay patay. Lisod, no? So, balik ta dire. Giing na niya Pedro. Pedro, sa batanon pa ka. Sa di pa kayo ka matured sa pagtuo. Sa wa pa kayo ka nakasabot sa imong pagkakristuanon o sa imong pagkasumusunod nako. Magbuot-buot ra ka. Ikaw ray sige ra kag pabadlong. Musunod ra kag imo ra kag galingon imong sundon. Relate? Mga batanon, relate? Okay. Apan. Danay apan. Mao na niya ang commission ni Lord. Inikatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, lain na ang magbakos alang kanimo, og dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Mudupa na kasi imong kamot, di na ikaw ang magbisti nimo. Nakasabot ba tang tanan? Nga kaniadtong wala pa tas Ginoo. Kita rin nagbuot sa itong kaugalingon, kita rin gagunit sa itong kasuko, kita rin tanan. Pero karon nga nanatas Ginoo, gadupan na ta, Lord, let your will be done. Bahala na kaani Ginoo. Imo nang kabubuton Ginoo. Kung gusto ka Lord, ani nga balatian, then let your will be done. Lord, ug asa ko nimo pagtuwa, ug unsang matang sa kinabuhi, ug unsang paagi ko mamatay, ug unsang matang sa pagkinabuhi, unsang matang sa pamilya. Lord, ikaw na'y bahala. Di ba? Kung nakay problema, Lord, ikaw na'y bahala. Kung nakay kawalan, Lord, ikaw na'y bahala. Pero katong wapakas Ginoo, saon man, oy, saon gini dapat mangutang jud ko ani, dapat mukuan jud ko ani, dapat ingani gyud. Di ba? Masabtan? Lahining taong matured na o guna-una des Ginoo. Kaya I tell you na yung mga taong 20 na katuig sa simbahan, ang mga huna-huna nagdayaper, nagbiberon pa. Kabalo mo kisa ni mga Kristohanong mga immature? Kanang naibaw bag-o niya atong atimanon. Yung kini mga daan ng mangluod. Mayroon mo na si pastor atong sinugdanan. Ay tagdon tag-ayo. Karon sila na lang. Hoy, tabang nagatiman. Napa mo? Kinsa diri na igamayng bata? Kinsa diri na igamayng bata? Na John. Si Ma'am Hazel. Kinsa pa? Gamayng bata. Ato na lang ning ibutang og si Hana og si Kim. Imagine ako no. Nya si Hana ibutang nato 2 years old pa. Nya si Kim pila na may ang edad? 13. Unya kuguson si Hana ni ati tata. Moingon po si Kim, Mama kuguso po ko. 13 na edad murag. After this, gipasabot ni Lord. Nga Pedro, ang imong kamatyan maogyod ni. In fact, kini si Pedro gilansang ni patiwarik. Ang iyang ulo nas ilawom. Gilansang gihapon siya. Hello? Giulogoy niya ang kamatayon. Now after this, dinhin na nahitabo ang kanang sa verse 19. So gisulti niya kini aron sa pagpaila sa kamatayon nga pinaagi niini pasidunggan ni Pedro ang Dios. Ug human siya makasulti niini
siya miingon kaniya, sunod ka nako. Kisigingnan si Pedro. Sunod ka nako. Paminaw kay diha ni sulod ning ato ang pagtuon nga nag-ingon diha nga kanang ayog sigig panghilabot sa buhat sa uban, buhatan ng imuha nga assignment. Paminaw ha? Ayaw sig panghilabot sa uban or buhata ang imong assignments, ayaw sig panghilabot sa buhat sa uban. Dinhi na ni sulod. Pag ingon ni Lord, Pedro, sunod nako. Ang sunod nga verse sa verse 20, kato na ning atong gibasa sa ato ang opening sa atong scripture. Sa verse 20, si Pedro milingi og nakita nga nagsunod kanila ang tinun-an nga pinalangga ni Jesus. Gitawag siya John the Beloved. Lingi si Pedro. Pag ingon ni Lord, dali, sunod ako. Si Pedro nilingi. Nakita niya si Juan. Si John the Beloved. Ang pinalangga sa Ginoo. Notice nga kini si Juan, kada naay tigom nila, mutapad gyud ni Ginoo. Unya kanunay niyang isandig ang iyang ulo sa abaga o sa dughan ni Jesus. Amen? Naba mo yung mga anak ngayon na nga mukuha siya bangko, mutapad nimo niya, ipatong niya iyang dughan, iyang ulo sa imong dughan or sa imong ulo. Namoy anak ing ana. Murag di mo close. Patong niya iyang ulo. Mo ni ginabuhat ni John. Og siya mismo ang nagdeklara nga I am John, ang hinigugma sa Diyos. Ako si Juan, ang pinalangga sa Diyos. Mga pinalangga sa Ginoo, mingong amen. Ngano man lagig na problema, luyan ako. Dapat pareho kang Juan, nakakuha pero pinalangga ako sa Diyos. Sa tanang disipulo, si Juan rin nag-declare siyang kaugalingon, nagigugma siya pag-ayo sa Diyos. Og tinuod sab ang gideclare ni Juan. Paglingi ni Pedro, tanawa. Ha? Milingi si Pedro, nakita niya nga misunod kanila ang tinunan nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midapig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Kabantay mo? Sa ilang panihapon, di ba dunay pangutana nga nag-ingon? Ingon si Lord, usahan ninyo dinhi. Mubudhi na ako. Si John tong niingon, Lord, kinsa may mubudhi nimo? Si Juan to. Ingon si Lord, ang musaw-saw og tinapay sa akong imnanan. Hala no? Murag si Juan tingali kay siya nastapad. Pero si Judas ang gipasabot. Si John to, nga nastapad, nangutana kinsa ang mubudhi nimo? Kini nga Juan. Next. Ningon diha. Sa pagkakita ni Pedro kaniya, mingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana. Ayo sa ibalhin na. Akong basahon diri sa akong script, sa ako ang translation, sa verse 21. Ningon diha, sa pagkakita ni Pedro kaniya siya miingon kang Jesus, Ginoo, siya di ay, maunsa man. Maunsa man siya. Dinhi ni sulod ang tema sa atong pagtuon. Nga naman, di ba sa ibabaw, gipangbasa na to, nga si Pedro gitagaag mga kasuguan, pakan-ang mga karnero, after that, giingnan siya, kaniya to, batanon pa ka? Ikaw rin magbuot si mong kagalingon, karon bistihan kas di ni mo gusto nga bisti, palakton kag asa ka gusto. Aw, dili imong gusto. Sumutoy, komisyon niya. Dali, sunod nako, sunod siya. Nakalingi siya, ningon siya, nya Lord, si Juan, magunsa man siya. Lord, dagan kay kagisugon ako. Lord, dagan kayo, bugat kayo ng gisugon mo. Ako pa'y maglungag, ako pa'y nangugas, ako pa'y nanglaba, ako pa'y kuhan. Nya si ate. Si ate, Lord, magunsa man siya. Makarelate pa mo, ana? Nga dili ta mo focus sa unsay gisugon nato, sa unsay gipatrabaho nato, kay magsige tagtanaw sa uban.
Mano ako raman kanunay suguan pastor, manong kanunay raman kanong kanunay ra ako kasaban. Nganong kanunay ra ako, siya di ay. Naapa mo? Kasi may mga magsuon re. May na si Lorelai, si Milyone. May nga sa tiyone, Lai, mulakaw ko Lai. Mao ni ang imong buhaton Lai, manglaba ka, maghayanin mo. Unya pagluto unya Lai, unya panaw daag tubig kay mapalong ra ba jud. Unya ko mga tanong bubuan niyang hapon Lai ha. Unya daghan na kay gisugo. Dayon mo ingon si Lorelai. Ma, si Milyon day. Maunsa man siya, makunsa man ni siya. Murag si Pedro. Lord, daghan na kay kagisugon ako. Nga dili na gani ko makabuhat ani sa akong gusto. Kaya niingon ka, nga modupa na lang ko. Lahi na ang mubistin ako, lahi na ang magbuot. Ang Diyos na magbuot na ko. Nya ka na siya, Lord, magunsam na siya. Pinalangga ra ba dyan mo? Paborito ra ba dyan mo? Palitan mo sapatos, ako dili. 50 yung balon, 20 ako. Diba? Akong gibasa sa komentary, pwede nga sa natural nimong panglantaw ni Pedro aning higayuna, naa siya jealousy or kasina ngadto kang dyan. Pwede na. Pero wata naghukom, okay? Nagasinabot ha? Ikaduha, nakita niya nga nganong ang tanan nga mga komisyon, ang tanang mga kasuguan, ang tanang mga kabugaton, ang bugat kayong sugo, ni anak ko, wa man sultiis si John. So, lalibog siya. Og mausab ni ang nahitabo sa daghang mga Kristohanon. Nga nalimot na ta, napakyas na ta, nahabong na ta sa atong pagsunod sa gisugo sa Ginoo kay magsigig pamantay sa uban. Amen. Katong inyuhang CR kuskose, ayaw sigig pangusko sa kaspa sa imong silingan o pakigchismes. Naminaw lagi ta? Wala ta kabuhat sa gisugo. Napay mga pastor nga mangwali, panghilabtan ang ubang mga simbahan. Ang uban mo yun, mga kulto na sila diha. Ang katupod sila mo yun, walay Ginoo na sila diha, kaya wala sila milagro, kita rin na diri. Kanya-kanya tagsugo nga nadawat sa Ginoo. Without knowing, unsa ang dangatan ni Juan. Kaingon ra ka kinintawana, walay gamit, kinintawana, walay pulos, kinintawana, kapakaulaw rin sa among pamilya, kinintawana, wag yun. Pero waka kabalong inigaabot di ay sa mga katuigan, mas dako pa siyang natabang, natampo, nabuhat, kaysa nimo. Why? Wala nakita ni Pedro nga someday, tungod sa pangpangwali ni Juan, mamugna niya ang 7 churches. No? So, kuan lang na siya, pag-assumption lang. Because, ang kadausan nila nga nagtukod og simbahan, sa nalayo na sila simbahan, ilang gipaluap ang simbahan. Ilang gisuwatan, ilang gipangumusta, gisiguro nila unsay kahimtang sa simbahan, bisag layo na sila sa church. Kaya nagpioneering na po sila laing church. And imong makita si John, Davilab, sa Book of Revelation, siya mo gipadaygan sa 7 churches. Laodicea, Pergamum, Ephesus, unsa pa tong uban? Philadelphia, katong nga mga simbahan, siya gipadaygan. Siya ay nakomisyonan. Believing nga, nabutan na to, 60% nga si John mo'y naka-assign atong nagpioneering adto. And tungod sa pagministeryo ni Juan, paminawa, tungod sa pagpangwali ni Juan, gisulod siya sa usa ka murag metal pot. Ato na lang ibutang sa itong hulagwayo na lang nato, baril or drum nga metal. Gibutangan og lana o gipabukal si Juan. Si Pedro ani nga tay mawa sa kabalog, magunsa si Juan. Murang niingon na siya, Lord, maunsa man siya? Usa may dangatan niya. Mura may bisyo ani sige.
Paduol nimo. Mora ba yun nangayo nimo, Lord, nga palingkuron sa imong tuo sa wala ba kung maghari na? Lord, sige ra ba ito paduol, maunsa man ni siya. Mag-unsa man siya, o sa mayang imoon. Murag kita sa kapagkakaron. Dili na ka makafocus sa imong pag-alagad sa Diyos, kay sige kag pamantay sa uban. Ilabi na kung ang mapakyas ang Kristohanon, ikaw po, una pa kayo na ako, tuo, makana niya. Diba? So, suwayi ko no, nga ang imong relasyon sa Ginoo, ang imong pag-alagad sa Ginoo, o ang imong pagkinabuhi sa matag adlaw, maura sa imong tagdon, hinluon, ligunon, dasigon, pangalagad sa Ginoo. Nga di ka magsigig tanaw sa uban, nga di ka magsigig depende sa uban. Gadi na ka mo, lingi sa uban, Lord, ako diri, gabayos ka mo tayo, pag-awit, Lord, hindi na nasa kutapad, kakaon na siyang kuko, Lord. Hello? Siging ga depende sa uban. Without knowing nga si John, gisuwatan niya ang tibuok magtutuo. Ang tanang magtutuo ni Jesucristo tibuok kalibutan nga nagkatag, gisuwatan ni John. Gi-explain og ayon ni John nga kitang tanan ang rason nga ang gugma sa Dios iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kikaw ug ako maluwas. John chapter 3 verse 16. Gi-explain usab og ayo tibuok gugmas Ginoo ang giisgutan ani nga gospel sa John. Before ka maabot sa Revelation na ay 1 John nga suwat, na ay 2 John nga suwat, o na ay 3 John nga suwat. Ang suwat dito nagisgot gyapon sa pagigugma sa Ginoo. And then pag abot sa Revelation, mao gihapon ang paghigugmas Ginoo. Muna ningon si Lord, bugnaw na imong gugma nako. Init-init bugnaw, isuka ka na lang. Di ba? No, imo makita ni. Suway ka og tan-aw sa imong kaugalingon karon. Kanang moingon sa ka sa imong kaugalingon, ikaw, mind your own business. Sige ko, gano'n si Kuano, balungon kayo na si Kuano. Perfect na day ka. Shh. Tarong nakakayo. Katong mga tarong nakaayo, gaunsa pa mamos kalibutan, pamauli na mos langit. Katong mga tarong na kayo ba? Katong mga masuko og maigoswali, uli na mos langit, nga nung gaunsa, mamos kalibutan. Amen? Kitang tanan, dihana ni Sud. And that is why, nakita ni Lord ang una-una ni Pedro, nakita, kanina ba si Pedro, siging kakasabaan. Kasi siging ka-interrupt. Diba? Pag-ingon ni Lord, mamatay ako, ilansang dito matap, aron matuman ang kasulatan na magluwas sa maluwas tibok kalibutan, magkatibulag kamo, og ang Pangulo patyon. Kinsay ni babag? Giguyod ni Pedro Jesus, ikaw ba? Tarungan ni musulti, simbak ko pag kagpatay-patay. Niyon sa si Jesus, Pedro, get behind me! Si Satan, ingon sa Satanas, ayog babag-babag na ako. Pero kinsa yung atubang si Pedro. So kung ingnon nga kang ikaw, ang naanan mo, pawa dia. And then diha si Lord nakigsulti kang Elijah o kang Moses dito sa Getsemane. Nag-ampo siya o niya diha ning duha. Siya ni tungha ni si Juan si Moses o si Elijah while nagpray si nakig-meeting siya ni Jesus. Diha si Pedro, si Juan o si Santiago niingon na pos Pedro. Ginoo. Saman maghimo tag tulo ka payag din Kay Elijah ang usa, ka Moses ang usa, ug ang usa imo ha. Ningon ang Bible kay si Pedro wa kasabot sa mga nanghitabo. Nay mga tao nga wala kasabot mao apil og kalit. Di ba? Sa naglakaw si Jesus sa tubig, si Pedro gihapon ang ningon, Lord, ikaw na, palakwa ko na ko sa tubig. Sige, dali na ako. Naminaw pa ta? Hangtod sa katapusan, nabadlungan gihapos Pedro.
Pero wala ka kabalo. Kining pag-interpret sa Bible, ang uban magama-gama, rag ilang huna-huna. Muna maingon sila, si Pedro lagi ang una na mo siya mayamong Pope. Kaya siya kitagaan sa susi. Dito sa langit, gabarog siya atong gate. Wa ka ba sa Bible? Di ba tinood? Pedro di ang susi. Kaya nga naman, kung basahon ni mo ang Book of Acts, si Pedro ang nag-ablis buluhaton. Munang gitawag siya the first prime apostle. Pero imong makita sa unahan na kinsay mga nanagpadayon. Wala gani panahon sa ilang kuyog-kuyog for 3 years ang nihunat o gayo. Kay while 3 years sila nga nag-ministry kuyog ni Jesus, si Pablo manglulutos, parisiyo siya. But pag-abri ni Pedro, susi, giablihan niya ang buluhaton sa pagpayoniring, sa pag-church planting, si Pablo ni padayon ni sunod. Mao manggani ngam pati si Pedro naabot bisan sa dapit sa mga sakop na kaniadtos Babylonia. Because dunay Pablo nga nahimong ikaduhang prime apostle. Di ba mo basa ba? Mamili rak bersikulo. O kini nga bato tukuron ko ang akong iglesia, even the gates of hell. Dili kabungka gani. Wa kasabot. Literal guro nga bato. Kay wa basa-basa ang Bible. Nga the rock of the ages sa tibuok Biblia, walay lain si Jesus. Munang niingon siya nga ang simbahan ang katawhan, ang ilang pagto, ang ilang pagigugma, tukuron diri sa bato. Kinsa iyang gisgutan? Iyang kaugalingon si Kristo. Huwag man kasabot ng mga tao. Kusog na ba kayong mangaway ng di kasabot? Kami lagi una, kami lagi katinood, kami. Kusog kayo na silang mangaway. Pero pag kinabuhi, di ba gapakpak ang demonyo? Sige, awaya na Awaya. Mga katong mga pastor pong mga hilig kayo pang debate dito sa plaza, bantay lang mas pagpaningil sa Ginoo. Ha? Titus 3:10, likayi ang mga taong malalison. Commission, go to the world, preach the gospel. Basig ilang commission, go to the world, pakigdebate. Panalinglo na sila. Nga naman, ang ilang trabaho unta, muduol sa mga kinabuhi. Pwede ba ka na akong sultian sa gugmas Ginoo nimo? Ang mabuhi mong paglaom, makalikay ka ani nga silot. Mauram na trabaho. Dawata si Kristo. Basa ang pulong pag kinabuhi din Mauram man unta na trabaho na to. Nakituan, nakikdebate ka, gibidyuhan pag yun. Lupig ang pastor, katubag. Lupig. Mano man po kang niyan, kadang lupig naman yung kadaan. Kay bisan si Kristo og insakto, sayop man siya matas relihiyon sa mga audio. Bisag nagbuhat siyang tarong, dautan yapon siya, patiunon sa mga relihiyoso. Nang niyan mga kadiha. No? Kaya magsangyaw ka na magyabag-yabag kung sa mga tinuuhan, kung sa mga tinuuhan. Nga si Kristo maning atong gituuhan. Kamo siguro mo daghag totoo. Mutuo Kristo, mutuo puglana. Asa man dyan mas gamhanan ani ron? Kana bitang na masakitor niya, pastor, ampuy ko. Nya mahibaw kung niadto nagtambalan, di ko moampo ana. Ano man? Kung ayuhon nas Ginoo ang pasanginlan ang tambalan, dili ang gahom sa Dios. Gawas pa ana, bisan pagampuan ako na di ko po na ayuhon. Kay sugo naman ni Lord. Leviticus 19:31, ayaw ka mogdangop ni ini. Mga tambalan, mga unsa. Kay kung buhaton ninyo kini mahagawan kamo. Sa time ni King Saul, sa nahigugma sa Ginoo, tanang tambalan gipapatay niya. Kay gusto ni Saul nga ang tanang katawan sa Israelite, Dios ray simbahon alagaran og saligan. Hindi pa yung mga Kristohanon pong hilaw, hilaw pa ba na? Kanang nasimuntapad na dapat mahinog na ta. Wa ka balog unsay gisulti sa Biblia? Tanawa ron nahitabo dito sa talibon?
Unsa nitabo? 300 nga mga estudyante, nga mga high school, giingong, gisapian, o daotang espiritu. Nagpuyo ko no sa dakit. No? O ako'y engkanto ato ko sa hotel puyo. Mano nga sa dakit, intaw, nga manay baso, way higdaan, way. Nya kabalo ka? Pastor, man naghana man itong ni-collapse. Ang uban, nangakulaps na kay nangahadlok. Nya tungod silang kahadlok, kay napoy naingon itong nakakitag itom, na-visualize po nilang, naabot po silang una-una o kasing-kasing, munang maingon na po silang, na itom nga tawo. Si Pastor Jonas to, itom! Itom! Pastor Jonas gito. Kay ito man. Iwa kabalog magunsa. Dadog albularyo, dadog hospital, dadog bisag asa na lang pang dadon. Kabalo mo kung sa'yo nakanindot sa Kristohanon, kitang mga Kristohanon, kining mga espiritus kangit-ngit, di pwedeng makasod sa imo ha. Nganong dili sila kasulod? Because ang pulong sa Ginoo nasa sulod nimo, na ang balang espiritu sulod nimo. Kung mosulod siya, masunog siya. Mauna nga kung dito ka, mutanaw na lang ka. Halo ka. Kaya kung pananglit o daotan niya ng espiritu niya, musulod nimo, di man siya makasulod. Muna'y kalahian natong naay Ginoo o sa tawong naay relihiyon. Ang himuon ana panggapuson, ihukot sa lami, sa katre, unya, basta, ya pagakson og cross, na tabangagunit, patungan og Bible sa dughan, gipabasa unta na, nganong gipatong. Kanang bata pa siya, hangtod na batanon gipabasa. O sa may pulos anang wa man sa kabalo ko sa isulod na gipatong sa dughan. Tabla ra nag, Lord mo exam ko ugma, tagi ko kaalam, giunlan ang mga libro, natulog. Wa basaha. Di ba? No? And praise God, there is ato kay walay mga ingon ana. Ako gikan ko sa eskwelahan San Pedro Academy Recoletos. Matibi patrol gyud na Central Visayas ang among eskwelahan because tagduha ka classroom ang maposes. And dula-dula atong coins, spirit of the coins or spirit of the glass. Mga come spirit nga na sudlon man na siyawa. I remember akong classmate si Mary Jane. Mong giduwaan. Day, ayun ko niya. Day, ayaw rin pangusog ha. Kay, kung nang wala ko po ko kabalo nga, unsa ko ni katinoon, tuom ka ane. Ayaw rin pangusog, kalma lang, kanang mura na kagapahulay, walay umoy. Sige na kong ingana yung kamot. Ya, gasigi ko yaw-yaw kay, suhid na po ko nila, come spirit. Timbuhian ako yung kamot niya, inganaon ako yung duha kadunggan. Nga baliko na po na ako. Pagkataod-taod ni kurog man siya, pagkurog niya ni isa ang kamot. Pagbuka sa mata, ang kalimot taw gamay na kaayo. Puti na tanan. Ayaw mo sigig dula ng demonyo. Ayaw mo sig panawag ang espiritu siyawa. Kabalo mo ang mga tambalan nga nung makaayo sa sila? Because nanawag silang espiritu sa kaaway. Pero parang di ka makabalo, tudluan kanila pag-ampo og 5 kaamahan namo og napulo ka Santa Maria. Tudluan po kanila. In fact, muna nakagrabe sa ako og sultian mo na ako sa mga naay problemang nang dangop ing anak nga tiwas. Sa may mga balatian nga diha ni dangop anak nila nangatiwas. Kini si pastor papaisog-isog ipabarang nato nig suway. Tistingi ba? Makaila jud kag unsa kagamhanan ang Dios. No? Andita manawag ana nga gahom sa kaaway because ni atay gahom nga mas labaw pa sa iya. Unsa na nga gahom? Ingon ang Bible, if Philippians chapter 2, every knee shall bow in the name of Jesus. Tanang matang sa gahom muyukbo inigsulti nimo sa ngalan ni Jesus. Munang ugnay demon possess inigsulti nimo.
In the name of Jesus. Wah! Ayaw! Sakit kayo! Nga naman, sakit kayo nila ang pangalan sa Ginoo. Mura sila gitorture, nagsulti ni mo sa ngalan sa Ginoo. Sakit ganin ang imong ipon, ing na dayon. In Jesus name, wa man na ayo. Lord, pasaylo ako, nakasala ko. Ingana! Apa mo? Kumusta ka, nanay? O, imong likod? Ha? Salamat sa Ginoo. Bahalag magkinaunsa. No? Init biya ng lana. Dalon kag tambalan, butang lana. Nisubag og samot. Ayaw gyud taon mo. Dili na ni ang relihiyon, di ang pastor, di ang pare. Ang pulong si Ginoo mismo mo'y nagpasidaan na to. Subukan nyo, masisira ang buhay nyo. Hello? Natanawa ko sa gisulti ni Pedro. Tanawa ko sa gisulti ni Jesus. Next verse. Tanawa ang gisulti ni Jesus, ngadto kang Pedro. Gingnan siya. Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, o sa may labot ni mo. Sunod na ko. Gikasabaan. Gingnan ni Jesus si Pedro. Kung buot ka nga kana siya. Mo'y akong pagbuot nga siya magpabiling buhi hangtod sa kong pagbalik, o sa may labot ni mo. Sunod na ko. Buot gipasabot. O mamilyonaryo na siya or maunsa ng iyang pamilya. Wa kay labot ka ng akong gisugo nimo may buhata. Kay nga naman, wala kabalos Pedro unsa po'y assignment ni John. In fact, si John ang nagpailailas kinatibuk ang paghigugmas Ginoos tibuok kalibutan. Si John misulti gayod nga kining Hesus, kining Kristo. Siya lang yun ang agianan. Siya lang yun ang kinabuhi. Diha ra gyud niya ang kamatuoran. Munang kung nangita kag relihiyon nga tinuod, wa kay makitaan. Amen? Bisan pag moyong kang pastor, kami ang pinakaunang relihiyon nga nagsunod sa mga yapak sa mga apostoles. Kay bisan ang mga apostoles, di agikuha namo, gilobong namos batika. Tinuod bitaw. Pero gisubay ba nimo kinsa ning mga pope? Nakailaba mo nga si naay pope gitawag og Alexander, ang pinaka-immoral nga pope sa tanan nga pope. Pati lalaki hilabtan. Ha? Nakailaba mo sa mga batang gipang masaker, gilubong pagyod sa simbahan. Mo bitaw nang gawas ning issue rong pangsunugon ng mga simbahan. Unya mo claim ka? Wa ko'y labot. Og maya, kami una. Tinuod bitaw. Ang Biblia nag-ingon, ang nag-una maulahi og ang maulahi mag-una. Tagam! Kusog kayong mga kuan ba? No? Yung kamo, ayan o, pakigdebate-debate. Ipakita lang nga nagkinabuhi mag-unsay gisultis Biblia. Kung mo share kas pulong Ginoo mo dawat, maminaw, tagae. Pero kung makiglales ni mo, Brad, salamat kayo ha. Kay wa gyud ko gisweldoan nga maminaw nimo. Ari nako. Inom sa kog tubig. Now, nikalat ang chismis. Nga si Juan kuno di mamatay. Next verse. Ang verse 23 niingon. Busa may kailap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus, gadili mamatay ang maong tinun-an, apan wala miingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Ang gisulti ras Ginoo, Pedro, unsa imong labot kung akong pagbuot sa pagbalik nako buhi pa siya. Wa kay labot, ako'y magbuot, dere sunod ra nako. Mo na gisulti sa atong Ginoo, tama? And mao niya to nakitaan sa atong mga problema. Ngano nagka-problema taron sa atong pagkakristohanon, ngano nagka-problema mga kasimbahanan karon, kay gasigig panghilabot sa uban, gasigig tan-aw sa uban. Wala nila buhata ang gisugos Ginoo nila. Pastor, nganong dili man lagi ka mangayog masakiton, magbuot ka di na mo gisugos Ginoo nako. Nagdoktor na lang unta ko. Amen?
Ug na kay sakit diri kay ampuan ka nako. Ayuhon makas Ginoo di man ako. No? Na may uban nga usa ka hikap ra buto imong gwiter. In the name of Jesus, giluwa ang gwiter oy. Grabe ni gamhanan ni nga pastor, simbahon ni nga pastor be. Amen. Unsa lay gisugo sa Ginoo nimo may buhata? Ang mga ubang mga gipang sugo sa Ginoo, sila po'y manubag sa ilang bulhaton kung wa sila nagtinarong. Pangita ako ng bersikulo sa Bible, Juan Kapitulo 30, bersikulo 1. Inigpanangyaw ninyo, dauton mo, balikasasad ninyo. Naa ba na sa Bible? Balusan ni mo kadaot, ang balaod, ang mudaot ni mo, wala. In fact, wala Juan 30 sa Bible. Proverbs 60 verse 3. Oh, wakabot og 60 ang Proverbs. Ha? Kung unsa ray gisugo sa Ginoo nato, mo'y atong himuon. Makasabot og ayo, makarelate og ayo ang mga ginikanan ani. Especially mga ginikanang naamoy mga anak. Kay inig magkomisyon ka sa usa. Ingon na ka ikaw maglungag kaday, magluto kaday, magkuan kaday. Unya dili na siya magbuhat nga malipayon, dili na siya magmutuman nga malipayon kay naglagot siya sa usa niyang igsuon. Kay nganong ako ra gisugo aning pagkadaghanan man ning mga sugo kining akong igsoon wa gyud gibuhat. Namo? Naminaw? Wa ka kabalo nga ang imo dayong igsuon gikomisyon na dae siya daan wa pa ka kahibalog unsay ipabuhat niya. Mas bugat pa di ay niya. Mas bugat pa di ay ang iyang sugo sa iyang nadawat, sa imong nadawat. Mas bugat pa di ay ang iyang nadawat nga sugo. So, ug anhi tas atong pagpangalagad sa Dios. Pasagdi ko. Pasagdi pastor. Mura bag kahapon ba? Because sa group chat sa young people, gi-announce dito, palihog arita sa church, magtinabangay ta. Nya kay pagtan-aw nako sa likod, kaming duhang mami, nahawan maggamay. Sa likod ba? Gamay rapod. Niingon dahin ko sa group chat, salamat kayo sa mga batanon nga nanganhi o tabag panghinlo. Pagpanihapon na namo, wa man dahin nanganhi? Yung kisa may nanghinlo. Kami pastor. Naay nanganhi, wala pod. Oh, praise God. Muto nangutan ako klase man siguro og Sabado. Ambot lang po. Na, padungog-dungog rin niya ako as mga batanon, pero apil biya po ng mga gulang, ane? Na, o to? Ingon ko nga, pero at least, kay naaman po, tinuora ra sila dire, mga Bible student, na sila dire, o niya, Rachel, si Ara, silhig ane, panarapo mga bangko, niya dito gawa sa ato likod. CR, kinuskusay. Alipay po ko. Salamat sa Ginoo. Pero, gauna daan kong pasalamat ba nga? Mga batanon, salamat sa iyong pag-anhi. Okay, maura to. Na? Muni gisultis Ginoo. Wa kay labot. Og maunsaon niya ni siya, wa kay labot. Shh. Kung maunsaon niya yung pastor, wa mo'y labot. Kung maunsaon niya ng nasimong tapad, wa kay labot. Ang gisugos Ginoo nimo maoy trabahoa, maoy padayuna. Ayaw sig panghilabot sa naa sa tapad. Kay dunay namuhat sa Ginoong gadagan, duna poy namuhat sa Ginoong galakaw, duna poy namuhat nga nagkamang, duna poy namuhat nga nagligid. Ang importante namuhat tanan. Di na ta maghilabtanay dire. Ang mahibuhat lang nato mudasig ta sa usag-usa. Now, si John ang tanang suok sa tibuok kalibutan, iyang gidasig ang mga magtotoo. Nga bisan pag-unsay mahitabo, gihigugma mo sa Dios. O gisultian nila nga, gisultian niya, ang tanang magtotoo, ang naa usab sa ilang kasing-kasing, gugma, dili, pagdumot. Namatay si John, nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, og in fact, si John gipakita
sa unsay naa didto sa langit. Nadungog niya ang mga tingog, moning nasuwat niya ang Book of Revelation. And akong gitan-aw ni sa kanabitang mga expert ani, nga sulat sa mga komentary, sa mga nagsusi ani. Giingon dito, nga before ni John nasuwat ang Book of Revelation, humana siya giprito. Kasi gustong pritohon re. Humana siya gipabukalan og lana. And maybe kung ato na siyang analyze og ayo, pwedeng gilabay na siya. Una, patay na. But after ato, gipakita ni Lord ang gipadayag. Gipadayag ni Lord ang pagsimba sa langit, ang mahitabo sa umaabot, o ang kapakyasan sa mga kasimbahanan, o maong gisuwatan ni Juan. Gisuwat ni Juan ang tanan. Nakita na to? Kita, sakit lang ang ngipon, di mo simba. Sila, giprito na ganing buhi, gaalagad sa Ginoo. Kita, maigo ra og wale, bukal na ang dugo, pero sila gipabukalan sa baril. Gilansang, gipangsunog, gipangputlan og ulo tungod sa ilang pagpangalagad sa Dios. Sultian mo na ako, gamay rang ulan, di gyud kakaabot sa church. Pero sila ulanon og paglutos, naglipay nga nagsimba sa Dios. Hunong na sa pagpamantay sa uban. Buhata ang gisugo sa Ginoo diha nimo. Stop judging others. Mind your own business. Seryoso ang imong alagad sa Ginoo. Sa ubay, ma'am, asa to inyo, ma'am? Sa Corelia. Okay. Salamat kaayo nakaanhigin mo ang Ginoo magpanalangin sa iyong mga kinabuhi. Hinaut mga igsuon nga niya tayo nakatunan karon, palihog lang. Seryoso agyod ang imong pagkakristohanon diha sa Ginoo. Di na ko moingong basahan yung Bible. Because kung Kristohanon ka, magbasag yung kag Bible. Let's bow our head, let's close our eyes, let's pray. May gugmaon, maluluyon, puno sa grasya nga Amahan. Daghang salamat sa mga pulong nga imong gihatag diri kanamo Ginoo. Sila nga mga apostoles. Bugat kaayo ang mga ministry. Bugat kayo ang mga buluhaton nga imong gihatag kanila. But puno sila sa kalipay, sa kadasig. Awa sila sa imong balang espiritu ug sa kaalam. Puno kayo ang ilang panudlanan sa kadasig. Malipayon sila, ang pasakitan sila, lutuson sila, nga nakaambit sila sa imong mga kasakit ug mga pag-antos. Daghan kay kang gibuhat Ginoo. Sa kada usa namo, sa kada adlaw namo, sa kada kinabuhi, sa kada pamilya, daghan kang gipangbuhat. Sulod sa tulo ka tuig, nag-perform ka grabing daghanang mga milagro. Si John Lord nag-record lang og 7 ka buok. Apan miingon siya nga kung isuwat ang imong mga nahimo, way kabutangan ning kalibutana. Bisan dinhi sa among kinabuhi. Kung sa matag adlaw gisuwat namo ang imuhang mga gipanghimo, walay kasudlan ang among panimalay sa mga gidaghanon sa mga nasulat sa mga maayong butang imong gihimo sa among kinabuhi. Tabangi kami Lord nga muhunong nami. Muhunong nami Ginoo sa panghilabot, sa pagbantay, sa paghatag o komentaryo sa mga buhat sa uban. Og pasayloa kami wa mi nagbuhat sa imong ipangsugo kanamo. Pasayloa usab ming muan himig Domingo pagsimba nimo. Pero ang amo mga kasing-kasing wala nagsimba. Di mi excited nga makigtagpo kanimo sa pagpasalamat. Pasayloa kami. Ablihi karon nga mong kasing-kasing ug una-una, O Lord. Ug tuguti nga ang imong mga pulong may maghari. Bisan kining tanan na suwat, aron mo tuo kami nga ikaw ang anak sa Dios ug maura ang kaluwasan, mao ang kinabuhi.
ug pinaagi lamang kanimo, maangko namo ang kapasayloan ug angging harian sa langit sa ikaduha namong kinabuhi ug matapos nami aning kalibutan. Tabangi ang tanan nga mahigugma sa imong mga pulong. Pahinulsula ang tanan, pahinumdumi ang tanan. Sa unsa na kalayo ang among pagtalikod ug ang among pagbiya diha kanimo. Pasaylua kaming wa kami gabuhat ug unsay gisulti sa imong mga pulong nga mao ang Biblia. Apan nagbuhat kami unsay mga tradisyon gitudlo sa relihiyon, mga tuo-tuo gitudlo sa katigulangan. Tabangi kami, Lord, nga muhaom kami sa unsay mga komisyon, sa unsay mga sugo, mga buhat nga imong gihatag diri kanamo, Ginoo. O ginumduman namo sa kanunay nga magkinaunsa ang dagan sa among kinabuhi, sa among pamilya. Naa ka nga dili mobiya kanamo. Sa mga balatian, ikaw nag-ayo, sa kawaladon, ikaw nag-provide. Sa kahadlok, ikaw naglinaw, naghatag sa kalinaw. Bisan patay na nga paglaom, pagigugma, imong gibanhaw, Ginoo. Sa dili namo mabuhat, ikaw mo'y namuhat. Salamat kayo, Lord. Ginoong Diyos, ang kinabuhi ko,